Maayong buntag sa tanan, mga suking tigpabinaw sa Charm Radio, no? Hilabi na sa imo hamay, kana adiri karon. Salamat sa pagdawat sa ako ang sa pinakadaling kuan walay pinakalit, no? Pinalive ug pinakalit. Maayong buntag sa ato ang pinalanggang gobernador, Governor Dodo Caga, sa ato ang Vice Governor, Vice Governor Mark ug ato ang Congresswoman Didi Cagas. Maayong buntag sa tanan, Dr. Jonna Masongsong, inyong Provincial Health Officer 2 sa Davao del Sur. Sama sa gingon mo Doc, no, pinakalit gyud ang pag-anhi nimo o niya atong gipahibalo sila nga ang i-discuss na to karon is kalabot aning polio. Kumusta Yes. man ni Doc ug unsay angay masayran sa katawhan kalabot na ining ato ang polio? Okay, karon man good Mike, magsugod na ta sa ato ang ika-third round, no, Yes. sa polio vaccination karong January 20, 2020 until February 2, 2020, no. So importante man good kaayo nga kadtong mga bata nga naka-appeal sa first round sa polio atong October, second round atong November, nga karong third round magpabakuna na pud sila sa polio vaccine. Kadto ning patak, patak nga polio, no. So ang katusang mga naay bag-ong nanganak, no, basta ang edad wala pa makaabot og 5 years old, pwede kaayo ta nga magpapatak aning polio. Now, ang ato amang ginabuhat ani is naga house to house ta or door to door, no. So ang ato ang mga mubakuna nagatuktok na sila sa panimalay, kada isa-isang panimalay, mangita dintong naabay bata nga nag-edad nga wala pa kaabot og 5 years old, unya patakan og polio kung wa pa mahatagi. So gawas anang naga house to house ta or door to door, naapod tay gitawag nga mga fixed sites, no. Pwede nga sila mismo ang muadto sa ilahang barangay health stations or rural health unit sa hospital. Ato diri sa Davao del Sur Provincial Hospital nagapatak pud ta. So pwede sila muadto dinha kay para mapatakan. So mo na nga importante gyud kaayo nga ang inyohang mga bata mabakunahan aning polio. Kung nakabasa man gani mo sa mga newspaper, sa social media, no, makahibaw gyud mo nga ang polio nga sakit nagatuyok na pud diri sa Pilipinas. Swerte lang ta diri sa Davao del Sur ug sa Davao region mismo nga wala pay naigo ani nga sakit. Ang last nga case, ang bag-o lang nga kaso naa sa Basilan. So posible gyud kaayo nga hibawta nga ang mga tao highly mobile, no, naga-travel, ang uban nagabalhin-balhin og lugar. So basin unya ba matakdan dili ta ganahan mahitabo. Oo. Dok, panalitan Dok, kining mga bag-ong gianak nya mapatakan sila aning nga oral polio. Opo. Unya katulo naman ron Dok. Yes. Wala sila atong first ug second round. Okay. Okay lang na siya? Yes, okay. Ang atoa man ani nga makahatag na tag proteksyon daan sa bata. So butang lang nato nataw siya kadtong January 1, no? Okay. So karong January 20 pwede na siya matagaan sa polio nga vaccine. Naa pa man sad tay gitawag nga kanang routine nila nga immunization nga nagaadto sila sa health center kada bulan. So didto pud ipadayon. Ana lahi lang siya, dili lang siya pareho aning gihatag nato nga third round karon kay ato man ning gitawag nga monovalent kay bali usa lang ka klase nga virus nga naa sa bakuna. Kung mahatagan og bakuna, posible nga dili gyud ka maigo kay naprotektahan ka. Pero kung wala ka magpahatag sa bakuna, posible po jud kayo nga dali pud ka matakdan or mataptan aning sakita kay wa may nagaproteksyon sa imuhang lawas. So mo na siya nga importante kaayo nga tanan bakuna nga gi-schedule sa health center ato gyud na siyang i-avail or ato gyud na siyang ipahatag sa atong bata. Number 1, unsa may advantage nganong kinahanglan ta magpahatag? Protection ni sa atong mga bata nga dili mga sakit, worse dili sila mamatay, no? Kay kasagaran sa mga klase nga mga sakit hilabi na kung muigo sa mga bata, pwede ba gyud siyang ikamatay, no? Ikaduha, libre man ni siya nga gihatag nato sa ato ang mga health centers, gi-provide sa ato sa Department of Health. So kanon dili man nato i-avail. Kaya ato lang hunahon permanente is ang safety, ang protection, ug para sa kayuhan sa ato ang mga anak ug sa sunod nga henerasyon. Ang kani siyang atong gihatag pud karon nga sa bayang patak kontra polio, patak ra ni siya, dili ni siya injection, no? So basically ang kaning patak kontra polio nato nga vaccine is safe gini siya, safe and effective. So
dili ta angay makuyawan. Ang angay ta mapasalamaton kaayo ta kay tungod sa kaepektibo ani nga bakuna, wa na gyud siguro mahitabo nga naay maigo pa aning polio kung maghatag lang ta. Oh. Dok, kining inighuman aning third round January, human na or napay No, sunod? motong sama sa imong giingon nga Atong napay nakay nadungga duha. no nga na additional 2 Additional rounds. So 2 hingan rounds. kay naa sila na identify na pud nga laing type sa poliovirus kay kani Okay. man kung poliovirus tulo man guni siya ka klase. Oo. Na type 1, type 2 ug type 3. So ang katong gihatag nato kadtong sugod atong October, November ug karong January is type 2 lang to siya. Type 2. Nya kay hingan kay naay na-identify atong December sa Basilan o katong sa laing lugar nga Okay. type 1, muhatag ta og bakuna nga naay type 1 sulod. Ay, type Oh, 1. mao na siyang ginahatag nato regular sa kanang health centers. Galing lang kay tungod atong na-identify mag-additional ta nga round kay para added protection. Ang pasabot lang anang magpuno-puno ta og rounds dili na siya ma-overdose ang bata, kana siya added protection lang na siya. So mo na nga kinahanglan ta mo hatag another round karong February 17 until March nya. Fifth round mo gawas na siya fifth round inig March na pod until April. So mo na siyang additional 2 rounds. Kaya ang ato amang gusto is protection para sa tanan. Mao bitaw nga ang kaning tumong gyud aning atong gitawag nga synchronized sa bayang patak kontra polio. Pasabot dungan tang tanan og hatag aning bakuna kay para makita nato tanang bata ug mahatagan nato ang tanang bata. Ang pinaka-importante manggod ani is no child should be left behind or there are no missed children. So wala tay ma-miss nga mga bata. Pangitaon gyud nato tanan. Mo na siya kay as long as bakunahan nato tanang bata or halos tanang bata, dako kay chance nga ang tibuok komunidad niya kung asa ng bataan na bakunahan maprotektahan. Og ang dapat po ng mga ginikanan mo cooperate gid sila ani. Yes, tanan. mo gyud na akong hangyo no nga mga ginikanan, mami, daddy, lolo, lola no ug kinsa pa nang naas pa ni Malay nga mo suporta gyud tag todo. Ang ato ang gobernador suporta kay siya aning sa bayang patak kontra polio. Hinga iya mismong apo iyang ginapahatagan aning aning polio nga bakuna. So kanang ang suporta sa ato ang gobernador dili na siya mahimo nga siya ra ang mosuporta. Importante tabangan pud nato siya nga sa iyahang pagsuporta aning programaha or aning pagbakuna, kita pud mismo as ginikanan mo suporta pud ta kay dili man ni para sa ato para sa atong mga bata. Uban man gud mga parents, wala lagi na, dili lagi na. Mo lagi mo ingon manggod tag wala lagi Wala nya. lagi Simba na. ko urod kitay mga igo mo diha na ta mo ingon uy naadi ay. Naadi ay Oy, ito. sayang may pag nagpahatag ko. Ana bitaw no. Dili Magbasol na hinuon. magbasol ka na ba? hinuon ta. So, mas maayo ng samtang pwede pa natong prebentahan, samtang pwede pa natong ma-avail nga libre, ato na lang siyang ato siyang i-take advantage or take the chance ba no nga atong pahatagan gyud atong mga bata. Total dali lang mapug kaayo. Dali ra gyud kayo, Dali igo ra. ra ipatak sa imuhang baba human ana okay na, pwede na mo lakaw, pwede na magdula, pwede na mo eskwela. Ana no? So wag gyud siya basically mo tukong yun, walay side effect, dili gani ka magkalintura. Oo. Wala kay lain bation. So sige Dok, again atong ipahibalo kay basi nakalimot ang uban ika third round na karon. Yes, January yes, January 20. So 20. para sa mga ginikanan, sama ka nako no, mga kaigsuonan nato diri sa Davao del Sur, pahibalo lang nako nga ang kaning polio nga virus or kaning polio nga sakit, pwede kini siya makatakod maski kinsa. Pwede ni siyang makaparalisa, no? Pwede kang mabakol ani. Worse, pwede kang mamatay. Pero kibalota nga kaya gyud kay ni nato siyang prebentahan. Mao ni siyang pagbabakuna. Kaya kay ni nato siyang pugnan, no? Ika-third round ni nato sa ato ang sabayang patak kontra polio, hinaot unta natabangan nato ato ang gobernador nga mo suporta ta aning programa. Dili ni para sa tua, para ni sa atong mga anak ug sa sunod nga henerasyon. Alright, sige. Doc, Thank you okay kayo, na, Doc. Mike. Salamat, Mike. Daghang salamat sa tuang Provincial Health Officer, Dr. Jonah Masungsong. Bye.